milyong katuigan. Kung nagpahinabog dagkong kausaban aron ang isda mahimong amphibian, mananap nga mabuhi sa tubig ug mamala. Ug ang samag aliwas nga linalang mahimong tao. Kining gituohang dagkong kausaban gitawag og macroevolution. Pananglitan, si Charles Darwin nagtudlo nga kung kita makakita gagmayng kausaban, posible usab nga dunay mas dagkong kausaban nga wala pay nakakita sukat. Siya nagtuo nga sa taas kaayong panahon, ang ubang orihinal o ang gitawag og simpleng matang sa kinabuhi, anam-anam nga nagakausab, pinaagi gagmay kaayong kausaban, ug nahimo nga milyon-milyong nagkalain-laing matang sa kinabuhi sa yuta. Para sa kadaghanan, daw makatarunganon kini. Sila moingon, kung dunay gagmayng kausaban ang usa ka espisye, dili ba ang evolusyon makapatungha usab og dagkong kausaban paglabay sa taas nga panahon? Sa footnote, bisan tuod ang pulong espisye, kanunay gigamit dinhi, kini dili makita sa basahon sa Biblia nga Henesis. Mabasa din ha ang pulong matang nga daghag kahulugan. Ang giingon sa mga siyentipiko nga kausaban sa bag-ong mga espisye, mauilain lang ang klase sa usa ka matang, sumala sa pagkagamit ni anang pulong nga diha sa Henesis. Balik sa parapo. Apan sa pagkatinuod lang, ang evolusyon gipasukat ni ining tulo ka kabakakan. Kabakakan 1. Ang mutasyon nagtaganang materyales nga gikinahanglan sa pagpatunghag bag-ong espisye. Ang macroevolution gipasukat sa pagtuo nga ang mutasyon, aksidenteng mga kausaban sa genetic code sa mga tanom ug mananap, makapatunghag bag-ong mga espisye ug bug-os bag-ong mga pamilya sa tanom ug mananap. Kamatuoran. Ang mga kinaiyahan sa usa ka tanom o mananap, gitino na diha sa mga instruksyon nga anaa sa genetic code, ang mga blueprint o plano nga anaa sa uyok sa matag selula. Sa footnote, gipakita sa panukiduki nga ang cytoplasm sa selula, ang habol-habol niini o ang uban pang parte dunay papel sa pagpormag usa ka organismo. Balik sa parapo, nadiskubrihan sa mga siyentipiko nga ang mutasyon makapausab sa mga liwat sa mga tanom ug mananap. Apan makapatungha ba gayud ang mutasyon o bug-os bag-ong espisye? Unsay gipakita sa usa ka siglong pagtuon labot sa gene? Sa ulahing katuigan sa 1930, maikagong gidawat sa mga siyentipiko ang usa ka bag-ong ideya. Sila nagtuo na nga ang natural selection, ang proseso diin ang organismo mas makapasibo sa palibot niini o posibleng mabuhi o musanay, makapatunghag bag-ong espisye sa mga tanom pinaaging aksidenteng mutasyon. Busa para nila, ang artipisyal o hinikay sa tao nga mutasyon makapatungha usab og bag-ong espisye apan sa mas epesyenteng paagi. Nahinam ang kadaghanang biologo o eksperto nga nanuki-duki sa gene o gilabi na ang mga tigpaliwat o mga tanom o mananap. Matod pa ni Wolf Eckhard Lonig nga siyentipiko sa Max Planck Institute for Plant Breeding Research sa Germany. Sa footnote, si Lonig nagtuo nga gilalang ang kinabuhi. Kaugalingong opinyon lang ni Lonig ang iyang gipanulti ni ining artikuluha o walay labot ang Max Planck Institute for Plant Breeding Research. Balik sa parapo. Ngano, si Lonig nga migugol og mga 30 ka tuig sa pagtuon sa pagpabag-o sa gene sa mga tanom aron makapatunghag laing liwat nga tanom, miingon. Ang mga tigpanukituki nagtuo nga panahon na sa pag-usab sa naandang paagi sa pagpaliwat sa mga tanom ug mananap. Nagtuo sila nga pinaagi sa pagpaukra o pagpilig maayong gene nga nausab pinaagig mutasyon, makapatungha sila bag-o ug mas maayong mga tanom ug mananap. Gani ang uban nagtuo nga sila makapatunghag bug-os bag-ong espisye. Gisudan sa mga siyentipiko sa Amerika, Asya ug Europa, ang dakong punto nga programa sa pagpanukiduki nga nagamit og mga pamaagi sa pagpadali sa proseso sa evolusyon. Unsay resulta human sa kapin sa 40 ka tuig nga panukiduki? Bisag dako gasto, maingon ang tigpanukiduki nga si Peter von Singbusch, ang mga eksperimento sa pagpatunghag mas maayong matang sa tanom ug mananap pinaaging irradiation sa pagpaobra sa mutasyon, wala mosalir. Og si Lonig miingon, sa katuigan sa 1980, ang gilauman ug gikahinaman sa mga siyentipiko nahugno. Ang pagpaliwat pinaaging mutasyon ingong lahi nga natad sa panukiduki, gihunong sa mga nasod sa kasadpan. Halos tanang mutant, tanom ug mananap nga napatungha pinaaging pagpabag-o sa gene, nangamatay o mas huyang kaysa ihalas nga mga matang. Sa footnote, nakita sa resulta sa mga eksperimento nga gidaghanon sa bag-ong mga mutant nagkajutay, samtang usa lamang kamatang sa mutant ang kanunay manungha. Dugang pa, walay usa ka porsyento sa mutant nga mga tanom ang napili aron tun-an, o walay usa ka porsyento niini ang mapuslan. Apan walay bug-os bag-ong espisye ang napatungha.
Kay wala man mosalir ang pagpasanay sa mga mananap o ilabi na sa mga tanong pinaaging mutasyon, kini gihunong. Balik sa parapo. Bisan pa niana, tungod sa impormasyon nga nahipos gikan sa mga usa ka gatos ka tuig nga panukidog ilabot sa mutasyon o ilabi na sa 70 ka tuig nga pagpaliwat pinaaging mutasyon, may nasuta ang mga siyentipiko bahin sa katakos sa mutasyon sa pagpatunghag bag-ong espisye. Human sa pagsusi sa ebidensya, si Lunig miingon, ang mutasyon dili gayon makapatunghag usa ka bug-os bag-ong espisye gikan sa orihinal nga espisye sa tanom ug mananap. Kini napamatud-an diha sa tanang eksperimento ug mga resulta sa panuki-duki labot sa mutasyon sa ika-20 siglo ug sa mga balaod sa kalagmitan o laws of probability. Usa mausa ba sa mutasyon ang usa ka espisye ngadto sa usa ka bug-os bag-ong matang sa dinala? Ang mga ebidensya nagpakita nga dili gayud. Tungod sa panuki-duki ni Lunig, siya nakaingon nga ang espisye nga lahi og gene gikan sa ubang espisye dunay mga limitasyon nga dili malapas pinaaging aksidenteng mutasyon. Pagdakon unsay buti pasabot sa mga impormasyong nahisgutan na. Kung ang mag-iit ang mga siyentipiko dili makapatunghag bag-ong espisye pinaaging artificial nga pagpatunghag o pagpilig maayong mutasyon, mahimo ka kini sa walay utong ka proseso sa ebolusyon. Kung ang panuki-duki nagpakita nga ang mutasyon dili makapatunghag usa ka bug-os bag-ong espisye gikan sa orihinal nga espisye, nandiyon sa man pagkalaki nga dunay nahitabong macroevolution. Kabakakan 2, ang natural selection nakapatunghag bag-ong espisye. Si Darwin nagtuo nga kanang iyang gitawag og natural selection makapatunhay sa mga matang sa kinabuhi nga makapasibo sa ilang palibot, samtang ang mga buhing organismo nga dili makapasibo mamatay ra. Ang mga evolutionista karon nagtudlo nga kung ang espisye modaghan og mahilain, mopili ang natural selection og liwat nga makapasibo sa ilang bag-ong palibot. Usa nagtuo ang mga evolutionista nga kining bag-ong liwat sa kadugayan mahimong bug-os bag-ong espisye. Kamatuoran. Sumala sa nahisgutan na, ang ebidensya sa panuki-duki nagpakita nga ang mutasyon dili gayud makapatunghag bug-os bag-ong matang sa mga tanom ug mananap. Bisan pa niana, unsay ebidensya sa mga evolutionista sa pagsuportar sa ilang pangangkon nga mopili ang natural selection ug liwat sa pagpatunghag bag-ong espisye. Ang brochure nga gipatik sa 1999 sa National Academy of Sciences, NAS sa Amerika, naghisgot bahin sa 13 ka espisye sa langgam nga maya nga gitun-an ni Darwin sa Galapagos Islands, nga karon gitawag og Darwin's finches. Sa katuigan sa 1970, gitun-an sa mga tigduki-duki nga gitumalan ni Peter R. o D. Rosemary Grant sa Princeton University kini nga mga maya. O ilang nadiskubrihan nga human sa usa ka tuig nga hulaw sa isla, ang mga maya nga tag-as ug sungo nakalahutay kaysa mugbog sungo. Sanglit ang pagsusi sa gidakon ug porma sa mga sungo mao usa sa pangunang mga paagi sa pagila sa 13 ka espisye sa mga maya. Kini nga mga kaplag hinungdanong kuno kaayo. Ang brochure sa NAS nagpadayon. Gibana-bana sa magtiayong Grant nga kung maghulaw ang isla ka usa sa matag na 10 ka tuig, usa ka bagong espisye sa maya ang posibleng mutungha sudod lang sa mga 200 ka tuig. Apan wala hisguti sa brochure sa NAS na sa mga tuig human sa hulaw, ang mga maya nga mugbog sungo midaghan. Nadiskubrihan sa mga tigduki-duki nga sa dihang nausab ang klima sa isla, ang mga maya nga tag-as ug sungo mas daghan sa usa ka tuig. Apan sa ulahi ang mugbog sungo mauna po'y midaghan. Sila nakamatikod usab nga ang ubang gituohan nga lahi kuno nga espisye sa mga maya nagkunayay pagsanay o nakapatunghag liwat nga taas-taas og kinabuhi kaysa ilang mga ginikanan. Sila miingon nga kung magpadayon ang ilang pag-unayay ug sanay, kining duha kuno ka espisye magtapo nga mahimong usa na lang ka espisye. Usa makapatungha pagayod ang natural selection og bug-os bag-ong espisye. Sa mga tuig nga milabay, ang evolutionistang biologo nga si George Christopher Williams nagduha-duha kung mahimo pa kana sa natural selection. Sa 1999, ang evolutionistang si Jeffrey H. Schwartz misulat nga ang natural selection tingali nakatabang sa mga espisye sa pagpasibo sa nag-usab-usab nga kahimtang aron mabuhi apan wala kini makapatunghag bug-os bag-ong espisye. Busa ang Darwin's finches dili bug-os bag-ong espisye. Kini mga maya ra gihapon. O kay kini nag-unayay man pagsanay, kaduha-duhaan ang pagklasipikar sa ubang evolutionista sa usa ka espisye. Dugang pa, ang nahipos sa kasayuran bahin ni ini mga langgama, nagpakita lang nga bisan ang iladong mga akademiya sa siyensya, naghatag og may gikilingang ebidensya. Kabakakan 3. Ang fossil mao'y ebidensya nga may nahitabong kausaban pinaagig macroevolution. Ang brochure sa NAS, nagihisgutan ganiha, naghatag og impresyon sa mga magbabasa nga ang mga fossil na bato nga mga tanong o mananap nga nakaplagan sa mga siyentipiko
maoy ikinang ebidensya nga tinuod ang macroevolution. Kini nagingon, daghan kaayong nadiskubrihang mga liwat sa pagsanayay sa isda ug amphibian, sa amphibian ug reptilya, sa reptilya ug mananap nga susan, ug sa mga liwat sa amo nga tungod niini lisod matino kung kanus agayod nahitabo ang kausaban gikan sa usa ka partikular nga espisye ngadto sa lain. Kamatuoran, makapatingala ang mapangahasong komento sa brochure sa NES. Ngano, ang evolutionistang si Niles Eldredge miingon nga walay makitang ebidensya diha sa mga fossil nga may anam-anam nga kausabang nahitabo, kundili jutay o wala gayoy kausabang nahitabo diha sa kadaghanang espisye pinaging evolusyon sa taas kaayong panahon. Sa footnote, bisan ang pipila ka fossil nga giingon sa mga tigduki-duki nga ebidensya kuno nga tinuod ang evolusyon, kaduha-duhaan gihapon. Tanawa ang panit 22 ngadto sa 29 sa brochure nga The Origin of Life, 5 Questions Worth Asking, nagipatik sa mga saksi ni Jehova. Balik sa para po. Karon, ang mga siyentipiko sa tibuok kalibutan nakakalutog ng kalista naghilabihan kadaghang dagpo o gagmay mga fossil. Daghang tigpanuki-duki muuyon sa gipakita niining daghan o detalyado kaayong record na ang tanang pangunang grupo sa mga mananap kalit lang nanungha o halos wala mausap. O kining mga espisye nga kalit lang nanungha, kalit usap nga wagtang. Pagtuo og evolusyon, pagtuo nga walay basihanan. Nganong daghang iladong evolutionista mo insister nga tinuod ang macroevolution. Ang prominenteng evolutionista nga si Richard Lewontin, prangkang misulat nga daghang siyentipiko motuo dayon sa wala ka pamatud-i nga pangangkon sa siyensya. Kaya ang ilang hunahuna sirado na sa pagtuo sa material nga mga butang, imbis sa espiritual nga mga butang. Daghang siyentipiko dili motuo nga posibleng dunay intelihenteng tigdisenyo kay sumala sa gisulat ni Lewontin, dili gayud kami makadawat nga dunay maglalalang. Bahini-ini, ang sosyologo nga si Rodney Stark gikutlo sa Scientific American nga nagingon, mga 200 ka tuig nang giduso ang ideya na kung gusto kang makabatok panghuna-huna nga sama sa siyentipiko, kinahanglang dili ka magpa-impluwensya sa relihiyon. Siya dugang miingon nga sa mga universidad nga nanuki-duki, ang mga siyentipikong nagtuo Diyos nagpakahinumlang. Kung mutuo ka man ugali nga tinuod ang macroevolution, kinahanglang motuo pud ka nga ang agnostiko ug ateistang mga siyentipiko dili magpadala sa ilang personal nga pagtuo bahin sa ilang eksplanasyon sa mga nadiskubrihan sa siyensya. Kinahanglang motuo ka nga napatungha sa mutasyon o natural selection ang tanang matang sa kinabuhi. Bisag ipakita sa usa ka siglong panuki-duki nga wala kayo'y bugos bagong espisye ang napatungha pinaaging mutasyon. Kinahanglang motuo ka nga ang tanang linalang anam-anam nga nausabigan sa usalang kaginikanan. Bisan pag ang mga fossil klaro kaayong nagpakita nga ang pangunang matang sa mga tanom o mananap kalit lang nanungha o dili kay anam-anam nga nahimong laing matang bisan sa paglabay sa taas kaayong panahon. Ikaingon ba nga kining matanga sa pagtuo gipasukan sa kamatuoran o sa kabakakan? Usa ang pagtuo og evolusyon mao'y pagtuo nga walay basihanan. Ani apay dugang impormasyon. Unsay imong tubag? Unsay imong itubag sa pangangkon nga ang microevolution kuno mao'y pamatuod nga dunay nahitabong macroevolution? Anong hinungdanon ang ebidensya nga gipakita sa fossil nga ang kadaghanang espisye wala kayo'y kausaban paglabay sa taas kaayong panahon? Siyensya ug ang asoy sa Henesis. Daghang tao moingon nga nagkasumpaki ang siyensya ug ang asoy sa Biblia bahin sa paglalang. Apan ang tinuod nga nagkasumpaki, dili ang siyensya ug ang Biblia, kundi ang siyensya ug ang ideya sa mga fundamentalistang Kristohanon. Ang uban kanila mo insister nga sumala pa kuno sa Biblia, ang paglalang sa universo gihimo sulod sa unom katag 24 oras nga adlaw, mga 10,000 ka tuig kanhi. Apan ang Biblia wala magtudlo niana. Kung gitudlo pa kana sa Biblia, nan ang daghang kaplag sa siyensya sa miaging usa ka gatos ka tuig, makapaduha-duha sa gipamulong sa Biblia. Gipakita sa pagtuon sa Biblia nga wala kini magkasumpaki sa nadiskubrihan sa siyensya. Busa ang mga saksi ni Jehova dili modawat sa gitudlo sa mga fundamentalistang Kristohanon, tong nagtuo nga ang pagpangalang gihimo sulod sa unom katag 24 oras nga adlaw. Ang mosunod mao gayud ang gitudlo sa Biblia. Kanusa nagsugod ang sinugdanan? Ang asoy sa Henesis gisugdan sa simple apan sa persado mga pulong. Sa sinugdan gidalang sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Henesis 1:1. Daghang eskolar sa Biblia muuyon nga kining mga pulonga naghubit sa usa ka buhat sa paglalang nalahi sa mga adlaw sa paglalang nga gisaysay sugod sa bersikulo 3. Lalom kining kapulugan. Sumala sa pasiunang mga pulong sa Biblia, ang universo laki pang atong planetang yuta
naglungtad na sa wala pa magsugod ang mga adlaw sa paglalang. Gibanabana sa mga geologo nga ang yuta naglungtad nag 4 bilyones ka tuig. O gibanabana sa mga astronomo nga ang universo naglungtad nag mga 15 bilyones ka tuig. Kini bang ilang nadiskubrihan o tingali ang mga kausaban unya sa ilang pagsabot sa edad sa yuta o sa universo nagkasumpaki sa giingon sa Genesis 1:1? Wala. Ang Biblia wala maghisgot o eksaktong edad sa mga langit o sa yuta. Ang siyensya o ang Biblia wala magkasumpaki. Unsa kataas ang mga adlaw sa paglalang? Kumusta ang gitason sa mga adlaw sa paglalang? Literal ba kining tag 24 oras? Mao kanay pagtuo sa uban kaya magsusulat sa Genesis nga si Moises nagisgot sa adlaw human sa unom ka adlaw nga paglalang ingong sumbanan sa siniman ng igpapahulay. Usa ang matag usa ka adlaw sa paglalang maoy literal nga 24 oras. Nahiuyon ba kini sa giingon sa Genesis? Wala. Ang Hebrehanong pulo nga gihubad og adlaw mahimong magpasabot og lain-laing gitason sa panahon, dili lang 24 oras. Pananglitan, sa nagsumaryo bahin sa pagpanglalang sa Dios, gihisgutan ni Moises ang tanang unom ka adlaw nga paglalang ingong usa ka adlaw. Dugang pa, sa unang adlaw sa paglalang, gitawag sa Dios ang kahayag nga adlaw, apan ang kangit-ngit iyang gitawag nga gabi. Genesis 1:5. Dinhi, bahin lang sa 24 oras na yugto ang gihubit sa terminong adlaw. Usa wala gayoy giingon ang Biblia nga 24 oras lang ang gitas-on sa matag usa ka adlaw nga paglalang. Nan, unsa kataas ang mga adlaw sa paglalang? Walay giingon ang Biblia. Apan ang mga pulong sa Genesis kapitulo 1 o 2 nagpakita nga taas-taas na yugto sa panahon ang nalangit. Unom ka yugto sa paglalang. Gisulat ni Moises ang iyang asoy sa pinulungang Hebrehanon. O iyang gisulat kini sumala sa pangnantaw sa tao dinhi sa yuta. Kining duha ka punto ug ang kamatuoran nga ang universo naglungtad na sa wala pa magsugod. Ang mga yugto o mga adlaw sa paglalang makatabang sa pagsulbad sa daghang isyu bahin sa asoy sa paglalang. Sa unsang paagi, ang pagtuon sa asoy sa Genesis nagpakita nga ang pagpanglalang sugod sa unang adlaw nagpadayon hangtod sa usa o kapin pang mga adlaw nga misunod. Pananglitan, sa wala pa magsugod ang unang adlaw sa paglalang, ang kahayag sa naglungtad ng adlaw wala pa makaabot sa yuta tungod tingali sa bagang panganod. Sa unang adlaw, kining bagang panganod, anam-anam nga nanihag ug ang jutay nga kahayag nakalapos sa atmosfera. Sa footnote, sa asoy kung unsay nahitabo sa unang adlaw, ang Hebrehanong pulo nga gigamit para sa kahayag maoy or, sumala sa komon nga pagsabot ni ana. Apan sa ikaupat nga adlaw, ang pulo nga gigamit maoy maor nga nagtumong sa tinubdan sa kahayag. Balik sa parako. Sa ikaduhang adlaw, ang atmosfera nagkatinaw nga nakamugnag hawan tali sa bagang panganod ug sa dagat. Sa ikaupat nga adlaw, ang atmosfera nagkatinaw pagayud